ang matao mga mudot sa bukong ang inyong mga istorya. Anak, muna'y buot ako ipasabot. Ay, kanara di ay, kasayo na na, anaon day na oh. May gabi ninyong tanan. Dramahan no? Ayaw, di ba? Teka, patawa. With feelings! Ang dahil na. Maunay yung pag-uwi sa mga objects. Hindi pa. Humindi. Ang ganyan. Ay, hindi na tulong. Ayaw, di ba? Sama tutunin mo na ako. Mag-ilimos? Huloy! Ay, papay! Pero mo ka na pagkita. Ay, salandong. Ibinuang nga na, teka. Murang nagpakilimos ko. Hinung ka pa, hinugto ko kay. Coba deh ay, sikat na kayo mo. Ay, sikat ko taon na. Wagi mi kasyo. Bukasyo nga, kahagbay rato. Wami kasyo, kasi bubot, way klaro. Karon, wala mo ito nga. Mawa na, diha. Ako biya, nahiubos ko nimo. Ano nahiubos mo ka, papay? Ay, nalang ay. Sige na, papay. Ano nahiubos ko? Oo. Gusto magkudunta na ako, nakitang tulo sa imong tatay, maway mag-tryo. Unya, nadungog na lang na ako sa mga silingan nga. Kamu ni Bobot may Paris, tiyan ni mo eh. Pwede ba siguro, papay? Kitang upat, pwede na siguro, papay, uy. Ay, dili, uy. Kung sa upat ko to, nasa buwag kitang tryo nga upat, naray tryo nga upat. Karon ba sila kadungog? Tayo upat? Sige lang. Sige lang. Ako inos tatay. Lagi maigog tang bubot. Di lagi, wabubot ko ay klaro practice. Mag-variety gani, maura man na, do, nya, tryo, dili kay... Aw, kita na lang tulo ninyo. Kinsa? Tatay, kundi, apil bubot, umadang upat, dili do tawag, dili tayo. Dili lagi na, maigog tang bubot, nya, bati na kayo, nya, gawas pa no, kung mag-upat mangod ta, o nya, natay kontrata, gagmay na lang kayo magmabahin, gagmay na lang kayo tagmabahin. Di na ba sa magkuyog na nyo? Kita upat, saron dili ka mahubos na mo, tatay. Ay, di na. asa matatay niyo? Natuto na, to dito payag. Na, natuto na. Ay, gali, unyag. Di lagi, sugot na ginatatay na. Ginahan kay kung papay, tagsar kita magkita, papay. Ay, hubos ko din mo. Nga na hubos mo ka? Ako ang tatuunan ni mong isultian. Nga, si Bubot man. Langas kay ni si Bobot, ay. Ikaw man na to akong plano, kita ng tulo tatay. Mo gani, wala lang yung nakasulti na ko. Wagay ka kasuroy sa balay, sa ato pa. Nagluib ka. Wala, laluib, oy. Ako lang ingin tatay, o pwede upat, o hindi pwede upat, kita lang tulo tatay. Na! Ya, kumusta naman si Jisa? Jisa? Na, ari to diri, kausara man, karuan, nasa balik. Kung mas tatay mo dito? Kita Jisa. Ay, ikaw may naibdan Jisa, dili man ako. Ako naibdan Jisa nga. Kung maibog si Jisa na ako, manugay, madiskaris man na akong, hindi siyang ganahan ako, akong purma. Pag kiningkoy ko, noon sa mong ko eh. Kiningkoy, bisag mo ako gini ako. Na, todo tatay na. Ano yan, sabi ko, Jisa? Asa mo tatay ni mo ba? Na, kapayag, na, todo na. Na, kaya, Maikog man daw. ay, ikog ka na sa tatay, okay na sa tatay ko. Na, Maikog to eh. sana, pay. Napok. Tatay! Tay! Kaya papay! Isuroy! Na, ngita din mo ah! Bay! Bay, kapag ko makailan mo, bay. Bawa ka nga, medyo masakit to, nabiyakag mata, di kayo kaklarong layo. Ay, nag-ubos ko ninyo eh. Bawa, sabay, ano mo, bay? Si Juan, kamu mas bubot mag-tryo. May bawa pa lang ng utan ako. Kita ko natuntulo ni Juan. Ni Brutus. Aw, plano kita nga mo, balik ko anang pobrity show ko, sa sa din mo. Nya karon, mao gani nya karon nabalik. Bubot pag iti mong giko, anong sa man tay alama katong bubot taon oy?
Ikaw, wa klaro. Wa, di mo to nga. Wala magitay laing makuha sad kay unsa man nimo nga. Kami na biyan duha niya unsa man nga. Ni anha man siya sa kuan kay mo intra kuno siya di. Wa gyud nila nga ibon. Amo ra sang gipaintra. Mao na nakadaot jud na. Kita suod kay tangigala. Wa na lang gid ka naka adto na ko sa balay. Kaya ba, biya ka na part nga, mao ginahilig na ko. Suya gani kay ko ninyo. Mabitang, wala na lang gid ko pakita eh. Kaya timing man na ako'y gilakaw rito. Kaya kining usa akong binuangan. Mao na nisulti ko. Biya sa dinyo eh, wala na lang gid mo makasuna na ko. Pasensya lagi ka pay. Wa gyud mabot sa kung una-una pay nga ikaw tad mo iparis na mo. Ana lang tatay, kita lang tulo magtayo. Inya si Bobot unsaon to na to nga atong itong gyadto. Ay, tagsara kay tumutungag practice. Ana na lang kay si ugna Bobot, si Bobot natay siya, si Bobot na ito himuong dancer kundi majikira. Inya nakaibaw naman to siya. Nga Ana lang tatay ah. Mag-practice na yung tulo. Nya ugna si Juan, si Bobot, kita sa tulo. Mag-practice. Og naa siya, kita tulo og was Bobot. Nya Ana na lang. okay ka na pay. Oh, depende ni Bubot. Ngali unya di siya musugot. Ay, kita na tulo practice ang inyo ron. Pay, Ha? kita na sa tulo practice. Huwag mabubot. Ayo lagi, pero tingili unya mahibong si Bubot nga lain yung ka-practice, ako yung ka-practice. Sa masana niya, tagsara mo tunga saan. Ako okay ko. Okay. Kung nga si Bubot, ako. O wa ako as Bubot, okay ra. Okay, problema ana na lang. ako. Ana lang tay. Okay ka na part. Unya no, pananglit kung natay variety show inya. Wa si Bobot, wa sad ka. Usaon mo lang. Adi gina may tabo, Di wa mahitabo. ako. Inaraman, wabi ako'y trabaho. Narabi ako sa balay. Unya si Bubot. Nagagaon biya na. Oo, lagi sad Oh, no. unya di mo sugot iyang agawt nga magkiksyon yung duha. Oh, kuan kay mo, bakante kay mo. May naog di mo sugot na si Papay tay. Oh, Sige. taas-taas man kayo na praktisan. Oh, mubo pa. Adi pa kay taas oy. Hanggang kay kong teknik. Tay, kamulo sa duha na tayo kay. Ako gabi ako papinugtuhon si Papay. Gitos, Sige sige. unsam day yung napraktisan di ay? Katura kong may manok nga pula, may langgam nga pula. Orak ko na to ang gipaktigan niya. Karaan naman kayo na, uy! Pangitabog bag-o! Katong kuan, may langgam nga pula nga among nakita. Oo, na. Kay ba, biya ko nga entertainer ka, kay idol biya ti ka. Pero dugay na kayo na, panahon ba na ni Bibot? Nila ni Tiban? Ano mga bago ba? Mga bagong generation? Yang unsa may bag-urong bay. Ay, tagan! Si... Bay, nalagi ka! Ganun karoon pa mga nagpakita. Uy! Nagsige na naman silang practice, Bay. Hapon na maka-shows, bubot. Maulagi? Bay, uy! Ganun karoon pa mga ni Anhi. No, tsaka man si Brutus. Palang yun magadto sa bay. Kung gadto pa ko niya, ma-scratch unta si Bubot. Kami yung tatong magtrayo. Bantay kay ka, Brutus, oy.